Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Naganam na kang iup sa unahan. Unsa may itong buhaton karon ha ni kay? Oh, puti. Ngano kalit kami honong? Oh, ngano kipaghuti mo ka ng itong agyanan? Oh, Milyog na sa bagyuta. Sinitabo naman ni kay ha? Ni kay? kalit kami sakit akong kilid. Uy, hala. Naunsa man ang imong kilid? Nagdugo man na. Mura man og dunay. Misamba ni mo ni kay. Nga dili makita. Ni kay? Kini kay? Kadagas imong mga sabay. Ay, namakikahong. Tambali na. Ang tutay mong naong may samad na. Ay, dili atake niya. Nga dili makita. Uy, hala. Naunsa na ni kay. Nahagpa man na galit sa yuta. Unya na kuyapan. Ni kay? Ni kay? Kay? Nana, napahimutan na nako ang dako kayong takubo. Sa katapusay, bakuha ko na yun ang perlas na itom. Ako na ang mamahimong labing gamhanan sa tanang gamhanan ni Ining Dapita. Sige! Lugita na ninyo ang perlas na itom! Reyna Rosa, buhi pa man ang takubo? Maubitaw nga kuha ang perlas. Sige na, mga sundaw! Oh, ala, nasira na ng kamo sa sundaw. Di magpakuha ni mo perlas kay itom, Reyna Rosa. Ang lana! Lana? Nana, naabi na pagbalik ang takubo. Uy, ala. Napuwa ng itom na perlas ng dugo. Hilam! Oh, Reyna, imong gipatay ako sa kasundaw. Ang iyang dugo lang ang gikinahanglan ko. Aron dili na mo sira ang takubo. Ha? O makuha ko na ang itom nga perlas. Uwa na po mo sila ang takubo. Dili na ka mo! Mamiya na kita din Oh, yoy, milinog na sad. Unsa naman ni? Milinog. Itom nga perlas, himo ikamit agianan paingon sa gawas! Oh, ala. Unsa man ang naabli nga bukid sa kilid? Mauna ka na ang agianan paingon sa gawas! Mao ba? Sunod ka mo kanako! Akong magaging sakupay! Uy, wat ako ninyo! Mura man matumpag lang ni Pita! Wat ako! Ay, di kay bangon diha. Ayaw pagkuyap nga naglinog na. Ni kay? Di kay, Ni kay? Salamat na ulian ka. Masinahitabo! naglinog na. Kinahalam makagawa sa tadi ni ilawom sa bulkan. Mau ka na. Dili na makabalik sa agi! Natabo na ng atong agianan! Pagdali ka mo! Mupadayon na kita sa unahan! Oh, gitawag kita ni Puti! Dali ka mo! Sunod mo na ako! Ay, malubong naman tingali tadi ni ilawom sa bulkan. Ayaw pagunahon na natay! Oh, bisod si Puti sa usa ka lungag! Dali mo! Musod kita sila ang sa lungag! Dali! Ni Anatasa, tiilad sa bulkan. Ug narako ang bulkan! Mibuga na siya og aso! Dali ka mo! Asa mo to paingon ini, Reyna Rosa? May kayo na nga migawa sa baba sa bulkan. Gabiya. Mahimo kang higanting uwak, Shelda! Wala! Ganda ko sa wak! Yay! Manakay na kita sa iyong buko-buko! Pagdali ka mo! Kahit kita.
Asa naman ni Dapita? Huwag naman tayo makita. Dagit kitining dapita. Gamahan ng perlas. Hayagi ang palibot. Hayag nga ang palipot. Isa pa ka ng puntal nga gisudlan sa naghayag nga perlas ni Kay. Aron makita na to ang palibot. Kabataon nilang dapita. Pero huwag ikahayag ikan sa gawas. Asa naman ang itoy? Mayayag itong dapita. O sa kapuntahan ka na paigon sa gawas. Dali ka mo. Magawas kita diha. Hain ang pirlas nga itong mahimutangin eh. Sundan na lang nato si Putitay Andoy. Paspas mo dagan! May labang nga nagpaingon din nato! Ang bulkan! Puputo na kita bulkan! Ayaw mo magunog! Doon na lang kita na naghayag sa unahan! Ang dagat ka na! Dili! Natamunan sa mga batuang at mga kaubayan! Hindi nila siya matabang! Ang magkawas na din eh! Nasaylo ako kung ako'y matabang ni mo! Hindi kay! Magkawas na din eh! dali. Mahukdo na kininapita! Talay ka mo ni Kay! Magawas na! Magawas na ta! Masira na hapit ng lunga paingo sa kawas! Nasaylo ako! Biyaritas gawas sa bulkan! Patayon paghihapon ng paghinog! Dali mo! Magpalayo kita din sa bulkan! Dali! Ito nang ito dito! Dito eh! Dali mo, dali! Dagan na mo! Dali! Ako na ang labing gamahanan sa tanang gamahanan! Mahal ka rin may mga tao nga nagdagan sa ubos oh. Sila ka na sinikay! Ug tanawa, nagsunod nila si Noy Andoy. Naluwas tingali ni Nikay si Noy Andoy. Panahon na nga mamatay si Nikay! Sakdapi si Nikay uwak! Ug dadon ta siya sa lilo sa kamatayon! Magdali ka mo! Kailangan makabot kita sa kakawian! Dali! Agoy! Mura magkuk mamatay sa kagutas! Sa ka ng milandong na ko! Dili! Higanting uwak ka na! Hapa mo! Dili! Nadagin sa uwak si Nikay! Unsa man nang ipaag ni maputi ha! Unsa na! Ang puting puntil ka na nga nasudlan ni Nikay sa pilas nga gamanan! Nabuhian niya! Ambi ka na! Hoy! Itoy! Ay balik na eh! Ayaw nagdanda sa layo ang gahom ni Nikay! Magpalayo na kita din ni Dapita! Mililog na sa Perlas nga gamanan! Alingkawas ako gikanini mga tilsi ganting awak! Nabuyan din ako sunanan sa puting perlas! Dili! Huwan ako'y gahom nga ikasakbang sa daot ang barangan! Sa manigdapita nga ilang kilumparan! Ang pating yuta ka rin nga sa ugos! Mamatay ka na karoon, Nikay! Unsa man nimo siya sa pagpatay, ha? Nakakita ka niya ng itong nga yuta! Oh, mao man na ang patayng yuta. Naausab diha ang lilo sa kamatayon. Ang itong nga tubig muhilis sa tanan mong panit. Uy, murag asido. Oh, anaara ang lilo sa kamatayon. Zelda, ihagbong ni anang itong nga tubig nga naglilo si Nikay. Oh, Mamatay ka na, Nikay! Buhay na si Nikay! wala. Patay na gyud ang akong kaaway. Patay na ang gitagna nga maghatag og kalinaw ni ining dapita. Patay na! And
that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!